Gituki karon sa konseho sa Barangay Maribago, Lapu-Lapu City ang pagpangayo og bayranan sa mga pump boat nga gigamit sa mga island hopping activities. Atong sayran pinaagi ni ining report. Sa may Maribago Wharf, magdungguan ang mga pump boat nga gigamit alang sa mga island hopping. Bag-o lang nahuman ang wharf human magusbat sa bagyong Odette. Apan gitataw ni Kapitan Rosalino Abing sa Barangay Maribago nga ni 5 sentimos walay gipaningil ang barangay kanila. Every bangka nga mudunggo diha, doon na certain fees. Tungod ni ini, may nag-ung-ung karon nga ordinansahon ang konseho sa barangay nga mopahamtang og mga bayranan alang sa tanang mugamit sa Maribago Wharf. Gipasabot ni Konsehal Arvin Fiel Abing, chairman sa Committee on Laws, ang ordinansahon nga Barangay Maribago environmental fees nag-ung-ung pa sa konseho. Lain itong sa user's fee, every time nga na mga guest nga going to the island, inig-agin nila diha sa tulay, doon ay certain amount as user's fee para sa mga kuanan to. Ubos sa ordinansahon, paninglan ang tanang mugamit sa Maribago Wharf og users fee, environmental fee ug docking fee. Pipila sa nahinabi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, walay pagsupak sa plano sa konseho sa Barangay Maribago. Alang kang Elmer Sagarino, multi-cab operator, nga andam silang mubayad sa unsa may ipaningil kanila sa barangay, sama sa gibayad nila sa Punta Inganyo Port. Ang iyang mga multi-cab mo isakyan sa mga langyaw nga mag-island hopping. Dili kay ilahaman ang ordinansa niya o mga ordinansa gyud na sa barangay, pwede ra kay miya na mo kuan aware mi mo hatag. Samtang wala usay pagsupak si Florencio Hinunganan, boat captain sa ordinansahon sa barangay. Okay na naman sir kay mao may kon sa gobyerno sir. Kung sa ubang mga area, bayad ba mo? Sa dito sa CPA sir. Dito Pila sa kuan dito sa Hilton. Pila pa bayaran nyo dito? Tumurag 65 o 75. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.